Ang pag-reformat sa computer mao ang proseso sa paglimpyo o pag-erase sa tanang datos sa storage device sama sa hard drive ug pag-instalar og bag-ong file system aron ma-reset kini ngadto sa factory settings o bag-ong estado. Sa ato pa, matangtang ang tanang existing data ug mga settings sa computer. Unsa ka lisud ang pag-reformat? Depende gyud kini sa imong technical nga kahibalo ug preparasyon. Anya ang pipila ka puntos kung bago pa ka. Medyo lisod gamay, labi na kung dili pa ka pamilyar sa BIOS UEFI settings ug pag-andam sa bootable media, sama sa USB o DVD. Kinahanglan pud nimo mahibalan ang proseso sa pag-backup sa imong mga files aron malikaya ng pagkawala sa importante nga datos. Kung naay basic knowledge. Kung kabalo na kaunsaon pag-access sa BIOS, pag-set og boot priority, ug pagsunod sa installer instructions, dali ra pud kini buhaton. Daghan nga tutorial o guide online nga makatabang nimo. Importante nga preparasyon. Ang proseso mismo kay usahay mo abot og 30-60 minutos depende sa computer ug sa operating system nga gusto nimo i-install. Ang pinakaimportante mao ang pag-andam daan, backup, installer ug uban pa aron malikayan ang stress panahon sa pag-reformat.